Hello guys, good morning. Bibo na jud ang among lugar sa Valencia guys. Daghan na kaayong mga baligya ni among dapit. Kani sila guys, nagkalain-laing lugar. Medaya na sila sa among lugar guys pag paninda. Sa klase ang ilang mga tinda guys. Kaya atol man anig og Valencia di. Mao nang daghan kayo mga dumuduong sa lungsod sa Valencia guys. Uli-uli na sila. O dagadaghan jud ang tao ning amo ang dapit sa lungsod sa Valencia pagkakaron. Daghang kapalin-ilina na niya guys. Mga ukay-ukay, sinina og mga sapatos. Nira na sila daplin sa may highway guys. Kaya di pa man sila kapaninda jud dito sa merkado. Kay wa pa man mahuman. Nangita lang sila pwesto ani guys para makapanindag jud. O sawa madugay guys ni abot na ko sa merkado guys, sa bag-ong merkado. Ani ipahilo na ang sibugan. Ang lingaw-lingaw mata gabi guys, ani na nila buhata. Aning dapita guys, naadyo ni atubangan sa bag-ong merkado. Wa may laing ka butangan kay medyo sentro man ang dapita, niya din higibutang ang sibugan. Sa lipod-pod guys, simba ko maghabagat wa nay hangin. Kaya nakasalipod ang mas bagong building. So, lugar po kaadyo. Mo na nga hapon naman guys. Dilabay ko akong gikuha ang views. Andam ng ilang mga lingkuranan. Busy ang taga LGU ani guys. Pagpeluna nining tanan. Basta magsingabot na ganing Valencia di. Kinig yung taga munisipyo busy. Nagyunat sila sa ilang mga lihokon. Nagsugod na sila pagpasiga og suga guys, bisa medyo hayag-hayag pa. Kay usa man na sa ilang gipangandaman para karong ting panihapon daghan na kayo ang mo anhi ning dapita. Bibo na kayo ni inyong gabi guys. Ug kinsa to makalugar og laag ani pwede ra makalaag. Diya si Mr. Cabatos guys. Ako ang amigo. Si Sir Cabatos, usapos na nango aning dapita guys, papiluna sa maong program sa Sibugan. LGU, busy kaayo. Unyang gabi ani guys, ara yung bibuhan ni. O diya po lang amigo na ko guys, gahinuktok ni, murag wa kapanuktok. Naghinuktok akong kuhag video guys, nakurat. Usa po to sa ko mga suod nga amigo guys. Muna nga sibugan. Padaw na juga ni mauli guys. Kay hapon naman. Doon na ko'y lakaw aning tumura guys. Pagkaugma guys, pila ra may sugilanon pagkaugma, mo'y unang ni tumod guys sa pagpangista ang akong anak nga junior. Unang tumod siya siyang papa. Ang gisubay dyan, dayon guys, ug nabay dyan po'y kuha ni dyan. Kay lahi man yung matang sa iyong panagat guys, palutaw man eh. Nalipay po kung gahunahuna kay naaman day sa kabukit sa ilalong isda binugtong. Papo nasiro siya guys.
Pila na pong adlaw lagi po dito ang bataan ay paon di man jud kalawod. Pud masiro Kay si Junior ulan. Lapas ay paon. Nga po isdang Alvin kagabi gibili niya ni guys kay Lako na. manubid man kuno sidya. Gibilin kay patimbang kuno na mo diri. Kami mo ay gitahasan ani patimbang ng isda guys. Isda ming. Kuha ni Alvin gabi gi-ice. Pugo. Dungan na mo ni patimbang sa mo ang usa ka buk isda. May pugaw, katambak, baho-baho. Sa laktod guys kining isda ang kuha nila mga litil ugon ni. Parang guys mga pasyente. Hala iring. Kan aring. Dara imo di adia. Dara imo di Dara imo di. Apa dahang bulinaw sobra ani guys. Iyan na po ning Kaon anak buwaro. kilaw. Asin ng buwaro. Nanagat siya gabi Asa pa de sila sa papa? Ha? Isa ko ng imong isda biya kay mo tan-aw ko. Mga pilang kilo ka na? Asa naman pud to? Manubin? Wala mamalagri kadlawon. Amo ni si Jan yang kuha ka rin. Gabi Agabi Tapura. Anong usara man gupoy imong gikuha long? Habert? Imura man gipahutan. Kaon dira. Pugoy dira mo biya. Daghang ba sila isda si Uncle gahapon? Doy? Ha? Wa sila ka agi? Wa man dihag mga labasiro ato. Kinsa man ang kapadagan-dagan? Si Loret